Is nanday sa to? Sa to siya. So, may buntag sa inyong May tanan. buntag sa inyong tanan. Pwede ta mag-text dito sa number o pwede punta sa ato ang live. Okay. Bago ta magsugod na adi ay kanang sayo kaayo, dapat last week ni siya nag-greeting, no? Naatay listener dira sa Barangay Leling, Purok 6A. Asa man ang barangay Leling? Alam, may kabalo. Davao lang sila, na? 6A. Dili, ano siya? Oriental? Davao Oriental. Sa pangalan niya? Diolando Camarillo. May buntag, May Sir buntag. Diolando. Diolando Camarillo, dira sa Barangay Leling, Purok 6A. Saya. Purok leader ni siya. Purok leader din siya. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Dugay na siya nagapaminaw, no? Kay ano pa? Kay Daddy pa. Daddy pa. Sa atong original yun, si Edward Cagape Sr. So, salamat kayo sa inyong Salamat sa trust sa akong pagpaminaw. papa. Murag essentially, murag po kamo ang nagpa-eskwela sa mga pagka-doktor. Pag-trust man mo siya. Okay, so natay topic karon, ang topic kay nato karon sa gito. Topic na to karon kay pagsuka og dugo. Pagsuka. Buntag pa lang o pasintabi sa ato ang Kasi mga tabi sa kakaon. nagapaminaw na Kaya mga kinato nagakaon. ang medicine yun ta diri. Medical man gud ta na programa, no? Kalit lang, no? Kalit-kalit lang. Kalit-kalit lang. Storya. Ang topic kay Pagsuka. pagsuka og dugo. Okay, let's go. Ang tawag ana sa medical na English term kay hematemesis. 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 Hema, dugo. Mesis, Hematemesis, suka. O, si una sa ta, no? Ang dugo nga nasuka kasagaran gikan sa lagos, tonsils, ug sa pharynx. Asa nang lagos? Esophagus? Lagos. Lagos. Esophagus. Ang hinungdan samad sa ilalom ug madali lang ikapahayag. Ang pagtambal mao ang panapton nga nabasa sa bugnang tubig kun yelo. So, nagsuka na siya. O panapton, anong panapton? Cloth. Cloth. So, buta cloth. Kung sa tonsils or kanang ice water ibabad man ibutang din. Pwede, is, Ice packs. ugom lang ka. Ice. Pag ice. Ugom kag ice. Kung nagadugo ganyang ilong or sa ugom kag ice. Okay. Kay ang makadala og kabalaka o kalisang mao ang kalit nga pagsuka og dugo labi na kung daghan. Mahadlok yun kag pagkita ni og dugo ang ni. Baligya na to ang yuta diri. Ang masunod nga kapitulo magahisgot sa mga hinungdan niining mga balatian. So kung sa mga posible, no, na mga hinungdan. So, pagsuka sa dugo kay nang grabe nga pagsuka uban sa dalag nga laway uban sa kinaon unya na ay dugo sa sinuka. So ang diagnosis ana kay pharyngoesophageal laceration. So na ay Samad. samad sa Giyanan. ug sa Giyanan sa giyanan atong sa ato ang pagkaon ng hangin. Mhm. Dapit sa baba, sa likod. So ang hinungdan kay ang pagpuwersa nga pagsuka nakasamad sa palibot sa pharynx or katong sa may esophagus dapit. Mao na siyang bawal ang kanang grabe ang imo ang pugos pag suka. Ka Masamad man na siya. Kapag nagdiri sa ilalom na dapit sa may tungol na dapit na atay ginaingon na esophageal gastric junction. Bali ang connection sa agihanan sa pagkaon o sa imuhang tungol or stomach. Samad na siya diya, daghan man na siya kuan diya, ugat. So kanang pagsamad na niya, dili na siya basta-basta maundang. Kailangan pa na siya endoscopy para maundang siya kanang endoscopy kay camera na Scope. isulod scope sa baba.
sulod sa baba, tapos kung naaya makitaan na dako na sa mad, pwede niya Clip or Clip. i-cauterize. or i-cauterize. So dili na siya di na siya barato kung gusto lang ninyo maibalan. Kay na may mga doktor na lain na doktor na murag gastroenterologist, specialistahan na Specialista. Plus, napagod na yung anesthesiologist. No? physiologist. Kay, imagine na, mag-ingana mo na yung kamera human mata mo. Mata mo, mura mo gituok. So, patulugon gud na, no? So, mura mo gituok ka na kung mata mo nang patulugon mo. Kay isulod mo lang appeal scope na sa ang baba. appeal na sa costing, no? Ang anesthesiologist. Appeal pa ang operating room. Ang operating room na minimum ana sa 40,000. So, sana lang kayong bayaran ninyo. So, medyo mahal yun siya. So, natay greetings Pero, diri. Sir Romeo Caputolan, good morning Doc. Good morning po sa inyo. Okay, Sir Joniver Bandino, salamat sa inyo. Good morning sa inyo ha. Salamat sa inyong mga greetings. Makita na to diri. Sige mo subaybay sa amo. Salamat kayo sa pagpaminaw. Dayon. So, ang unang pagtambal, first aid. Itong ingon nimo na Ugom og ice. Or pwede mag-inom og ka ng ice cold water. Pwede ra, no? Kay, unsa man, nganuman mag-inom og. Kay ang may tabuan na ang katong niyang blood vessel or katong mga ugat mag-constrict o makipot try sa kabugnaw mo na siyang natural reaction sa tong lawas i-stop niya ang bleeding. Mura siya ka nang i-hold niya para mosulod ang platelet ito. So, magundang ang, so, ipadayon pag inom o bugnaw or katong ice hantod sa wala na dugo na sa pagsuka. Kung nagpadayon bagihapon og suka, wala na dugo dito. Kung bugnaw gid ice water siya, ice water. Ice water siya. So, sa laboratorio na pwede i-request mo kay na may mga balatian nga makapasuka sa tawag dugo sama sa uremia or kanang naisakit sa kidney, liver cirrhosis or sakit sa atay, leukemia, o pwedeng cancer sa esophagus, no? Kung naay mga bukol dira, syempre ma-irritate na siya ang mga bukol manggod na magporma sa lawas kay daghan og blood vessels kanang ugat, so prone gid siya na magtubo. Maghimo sila angiogenesis ang tawag na mo na maghimo siya sarili niyang blood supply. Blood supply. Para gid siya kanang nag-squat na gid dito, no? Nawa na siya Nawa na siya mga blood vessels, vessels, nabuyo na siya dito, maski dili siya originally na agid dito. Dili squat ang tawag na informal settlers daw na. Informal settlers di ay. Kinahanglan politically correct, no, ang ato ang mga terms. Okay. So sa kun primero pa ang pagsuka, first time sa pagsuka sa dugo, ang pagpa-examine pinaagi sa laboratorio himuon aron mailhan kung ang hisgutang mga balatian dili ba mao ang hinungdan. So para ma-sure nato, no, na dili siya kato mga more serious nato na mga kondisyon. So ang mga test ana kato i-check ang creatinine, kung naapay problem sa kidneys, liver enzymes, no, i-check nato kay gina-consider man ang liver cirrhosis. Tapos CBC pod para i-check kung ay anemia kay basig dugay na ay internal bleeding di ay, no, na dili nato na observe, pwede na siya ma-check. Pwede pod katong mga platelet count, no, kay basig nganong increase ang pagka-prone sa bleeding tungod kay na di ay problem sa platelet. Unsa man ang mga common na kanang mga causes nganong magbaba ang platelet. Pwede leukemia, pwede dengue. Mao na siya ang common, no? Pinaka-common gid is dengue. Dengue, samot na karon, nagaulan-ulan. So ato gyud limpyuhan ang ato ang palibot sa balay kay
tawag ana kanang water, Sa stagnant water. stagnant water. So dira man na magpuyo ang atong mga lamok. So mag-impure gyud regularly, ha? Okay, so ang kuan na usually isa mang duulan ni mo na para tayo nagtugo. Nagsuka ka og dugo. Pagsuka niyo Sa dugo, first mag-adto. isa ka kurang siguro isa ka tasa ang kataghanon. Ang pinaka first imong dulon. Imong mama. Imong mama Imong magpatabang ka ma, tabangin taon ka ma. Mama gyud daw na maski maniguwang no. Mama gid. Pag abot sa mama, sa baton. Unsa gyud Papa ko lang mama, mahal sa mama. Pa, tabangin pa. asa naman ipadulong. Asa na madulong? Papa, mag-drive na. Drivean ka sa ER, emergency room. Dito na yun. Okay. Ilang ka mulat. So dito gyud padulong di ay. Dito di ay ang ending sa ER. Okay. Sa ER, day ka. Kay ang tugma nga Before pa na, ayun na, ma, tabangin ko ma. Mama ni mo sa kapaning, maglibot-libot pa, magdadalaw, kaldero. Sa tawa. Unsa na siya gikan na siya sa real life event. Real life event. So, akong mama, murag nasunog sa balay, namin nasunog gamay. Kanya nagluto, itong time na to siya. Daka panic niya. Panic niya gyud. Dagan-dagan siya, dala niya ang kaldero. Saan yung kaldero ba? So pag mag-panic na, no? Kay syempre dili na siya usual na to na ma-experience. Magsuka ka og dugo. It's urgent yun, no? So Ato na ka sa ano yun ka sa ER. ER na gid ka. Ayaw na dalaha ang kaldero dito sa ER. Kasi madala. So ang sa tugma nga pagtambal katong giingon ganina no, either esophagoscopy or gastroscopy. So usa ni siya ka klase sa tubo isulod naagi sa baba aron i-examino ng esophagus, no? So lain na siya sa endoscopy na patulogon. Kakato siya sprayan lang ka o Kani siya kana silipon lang. Silipon lang usa. anesthesia na ginagamit sa dentistry. Pag nam na yung baba, silipon lang siya dito. Direct na laryngoscopy or bronchoscopy. Dili lang dapit sa taas, no? So diri sa throat, Silipon lang siya. Silipon lang. So ang pwedeng buhaton ana no, fulguration or kanang pagsunog sa punto sa pagdugo kung asa siya dapit. So na machine na dili kay sumugon sa giyan. Dili lighter ang gamiton ani ha. medical Medical instrument ang na siya, instrument, no? fulguration. Na mahimong buhaton pinaagi niining instrumento. So kaniadto ang paagi mao ang pag-opera sa esophagus gikan sa likod paingon sa atubangan. So imagine niyo dako kayong butas sa imong likod tungod sa naginom-inom ka kay wa ka naminaw sa imong mama. Papa. Nagdaldalag kaldero. So what to siya ano. So karon kay maong updated naman ang important sa mga doctors na nag-attend og conferences, no? Na padayon gyud sa training kay syempre gina-update man na ang ato ang mga management kay sabot na karon no na mahal ang gasolina, no? Mahal ang mga kanang mga bilihin. Mag-ano gyud ta og kanang pinaka less na invasive, no? Minimally invasive Na options. pamaagi. Dili na gyud na tanan abrihan og dako. Daghan na sa mga training na na gyud tag minimally invasive. Andre kay Mary Joy sa Gilapon, Quintanar Climaco. Good morning daw. Good morning po sa imo ha. Salamat kay Ma'am Mary Joy. Maayong buntag. May buntag. So, ayun. Ang sunod kay ang pagsuka ihapon og dugo sa kanang hubog. So, ta sa hubog karon. Hubog na, oh. Kanina nasamad. Karon hubog na gyud. Karon hubog na kay sa mga common sad no na na rason or kanang sitwasyon
asa magsuka ang tao. Lalaki mostly. Ang lalaki lang man, no? Sa, Mas daghan, oy. sa yung babae day. Yung babae ako makitan katong sige, niyagi man tag party-party. Ako makita Lagi di ay tana. sa toilet, dito na sa natulog sa dumpling. Kinsa man na siya. Mga babae ko na makita niyo sa club. Na-upload bitaw. Pero ang kana no na ang paghuman sa pag-inom ug suka sa tawo magsuka nga ubanan sa grabe nga pagtugo gikan sa pakpak. So, kung sa ang mga ano-ana so sa mga kanang kusog mag-inom tapos Kasugod na, suka. dili pa na siya na problem sa atay. Kaya atay man ang pinaka-common na Pag kanang chronic or kanang dugay na. liver Pag-inom. cirrhosis na ang tawagan na niya. Oo. Pero kani, kung kanang sigig inom, sigig suka, Masamad lang. samad siya. Samad No? lang. Na ay tawag anak Mallory-Weiss syndrome. So, kanang Mallory-Weiss syndrome na siya sa chronic alcoholism. Mm. Tungod sa imong atay na nagahit na siya, naghimo siya Mm-mm. portal hypertension, pero di na kailangan nyo i-google na. Basta ang hitabuhan na, so sa sobrang kakusog sa iyang pressure, ang katumaugat sa tilaok or dili dapit sa esophagus na area, dili sa atong gihanan sa pagkaon, naghimo na siya dagko kayo. So isa lang kasamat ato, di na siya Murag kanang balloon gihapon no na kung mas dako ang mas daghan hangin sa balloon, for example, mas expanded siya, mas magnipis ang iyahang walls. walls. So dali kay siya mas Dali siya magsamad. So, pag puntahe, makasuka ka, kusog man ang pwersa sa muagi dito, magtugo yun siya. So, kaya ang hinungdan, kaya ang pagsamad sa palipot, lanan sa agianan sa pagkaon. Yan. So, unang pagtambal, o gihapon, ayun na ang pasyente, ang una buhaton, gihapon, Tawagan si damay mama. na po dato ang mama ani. Mama, tawagan si mama. Tapos magdagandagan. Panic. Magdalagaldero. Tapos tawagan lang po si daddy, si papa. Papa, kayo magreklamo. Mungingin tayo, da, na, inom pa. Kasaban pa ka una. Kasaban ka una bago ka drive-on sa emergency room. Mabungol sa takadali. Kuman, dalawan gihapon sa emergency room. Pero, habang paadto dito, ang first aid na first aid, ato magpupong og ice, inom mo ka ng now na tubig, tapos magdiretso sa emergency room. Hospital. Kaya tanawon man kay unsa man ang risgo kung dili ta mag-adto og ospital. Kaya kung posible na kusog ang pagdugo, tapos dili siya maundang dayon, gyud ta? Magpaspas ang pagwala sa dugo sa ato ang lawas, no? Na gyud na sila mga serious na complications. Ang isa na, ang end organ damage, kay mawadan man siya og dugo. Tanan mga kasing-kasing nimo, utok nimo, Ito, kasing-kasing, kidneys, tanan na, no? Na Shutdown. mga organs. shutdown. Kay bawasan or mawalaan og blood flow, blood supply. Pwede na siya mag-damage yun. Na siya injury sana. So, tambag. Ang pag-inom sa ilim nun nga dunay alcohol makadala o kalit nga paggulo sa ato ang gastrointestinal tract. O, ang ato ang agyanan sa ato ang mga kinaon. Ug sundan nga grabe nga pagsuka. Maapli ang gastroesophageal junction or katong connection sa ato ang esophagus ug sa tiyan nga mahimong hinungdan sa pagsamad. So, mga ugat ilalom sa mucosa or sa iyang lining, no, magisi ug musunod ang kusog nga pagdugo o pagsuka og dugo. So, mo to siya ang explanation. No? So, saan ang mga laboratorio na pwede buhaton? Esophagoscopy. So, kini diagnostic o makatambal usab sa sama atong ingon ganina.
dunay mga hitabo nga ang pagdugo masulod malisod pahunungon tungod lisod kini makita. So Lip lang na siya. flip siya, no? Or sumugod. Unsa ang tukma nga pagtambal sa na Treatment na, syempre, liver transplant, kay liver cirrhosis naman, or temporary lang na i-hold sa nimong alcohol. Eh kung pati liver lang, reversible pa man na siya. Pero pag liver cirrhosis na, transplant na siya. transplant. Or katong ginahin mo naman na tips, pneumonia, kay mag-imo siya o ka ng leeway or another agihanan sa dugo para dili siya mag-portal hypertension. Okay. Human ang operation ani kung sugyod kaayo ang pagdugo, no? I-explore gyud ang esophagus. Pasabot ana brihan, no? Ang tiyan pinaagi sa operasyon ug dayo tahion ang punto sa pagdugo dapit sa utlanan sa gastroesophageal traction. So kung katugyod no dako gyud ang tear, isi nangyan gyud siya abrihan. So mo na siya ang tips, transjugular intrahepatic orthosystemic shock. Siyang buhaton. Okay. So minimally invasive na ang tips, no? Dili na siya kinahanglan na kanang ubihan gyud tanan dako ang gisi na tahi. Kumo na siyang importansya, no, sa pag-update sa ato ang mga training. Mga na siya ang usahay mag out of town ang mga doctors kay na ay training, dili na siya para magbakasyon lang, suroy-suroy lang, ha. Kanal sila mga bago maguna sila na sa tawag ni kaning mga innovations na i-present sa community. So i-gather ginatanan espesyalista para i-training or i-educate kung sa ang mga bago, no? Present na nila ang mga studies or ang mga practices na ginabuhat sa uban. So mag-break lang sa ta natay mga words from our sponsors. Dr. Kagabi ni mo balik mi Dr. sa kami.
karon, balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila ug patikan nga doktor. Dr. Edward R. Cagape. Ug karon, balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila ug patikan nga doktor. Dr. Edward R. Cagape. Mayong buntag. Ang buntag sa tanan, salamat kayo sa pagbalik. Salamat sa pagbalik. Salamat sa pagbalik, nakabalik ko diri. Salamat sa pagpaminaw. Paminaw diri sa ato Sa ang Facebook Live sad natay programa na to. Ayuso natin yung microphone. Ang dako kayo, natabunan na akong naong. Kaya ang galing buong manggo diri, di mo abot. Okay, so good morning sa ato ang mga naminaw, no? Mention lang nato ang ato mga contact numbers, ang number sa Doktor sa Kahanginan 0991-215-3123, sa Bunako 0991-215-3123. Kung na may mga pangutana, na may greetings, pwede na mag-message dira. pwede po niyo sa Facebook Live. Facebook Live, pwede sa ang number sa clinic, si Dr. Cagape, na siya clinic diri sa Multitest, F. Bangoy Street, Davao City. Pwede mo mag-contact sa iyahang secretary, 0995-221-8007. Sa Bunako, 0995-221-8007. Kung pwede mo mag-inquire, no, about sa iyahang clinic, na siya clinic diri Monday to Friday, 8 a.m. 8 Kayo, a.m. 7 8 a.m. to 12 noon. 7 ko itong una, pero naay panahon man gud na ulat-ulat tag 1 hour niya. Maabot na higa po mga alas 8. So na lang ta. 8 a.m. to 12 noon. Ako ang surgeon ni si Dr. Cagape. Unta. Surgeon unta. Surgeon unta. Nanong unta? Wala, surgeon unta. Surgeon. Surgeon siya. Ako ang practice kay children, adolescents, ug adults na psychiatry. So, pwede ta mag-message sa akong secretary, 0917-877-3144. By appointment lang ni siya. Natay clinic all over Davao. Dito na lang ta-inquire sa ato ang secretary kay by appointment man gihapon. Ang clinic na ay landline 082-284-6455. Morning usab sa ato ang station manager Sir Roy Johnson ug sa ato ang kauban diri si Sir Ronel Mendresa. Okay, good morning Doc from Wilbur, Pokulan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Salamat sa pagpaminaw. Ta, continuous mo. Kailangan. Na ako Ikan kay May Gonzales. Uy, kamusta na? Shoutout po Kuya Joy from Lilia Gonzales. Salamat kay Ma'am Lily o kay May Gonzales. Ay, bunta. Dok, nga ako'y pangutana. Ito, pangutana na mo Sir Wilbur Pulan. Sige, pangutana lang. Pangutana lang. Libre man. Ato nang basahon. Basahan na to na. So, habang nagahulat ta sa iyang pangutana, no? Medyo taas-taas siguro niya ang sulatan diri. Okay, wala pa man. 1 minute ago, nag-type pa siguro. Sige, pangutana lang, Sir Wilbur. Medyo taas-taas. So, habang nagahulat ta, ang sunod nato na istoryahan, kay bleeding gihapon ni siya. Pero, gikan na sa ilong. Nosebleed. Okay. Nosebleed. Sa ilong na. Sige, bleeding karon na. Bleeding, anong topic karon? Ang topic karon. So, ganiha, ang pagsuka og dugo karon, bleeding nagikan sa atong ilong. So, ang pagsunggo, himo nga, mukalit lang, walay tino nga inungdan. Ang uban, usab, gumikan sa usa ka sakit. Pregod yun. Kastigahan yun. Apan ang pagsunggo, maoy labing maayo nga, paagi nga malikayan,
ang kalisod sa pagginhawa. So pag magsunggo, unsa ba ang buhaton dapat mag-tilt ang head, maghangad or magduko. Dili ka magduko, maghangad. Baliktad. Dili maghangad. Hangad. Baliktad. Dili maghangad. Mao man na siya ang first no na ginabuhat sa uban, maghangad kay murag oy naggawas ang dugo, ibalik. Balik kay sayang. Baliktad, dili maghangad. Kay ngano? Ano daw? Mag-clock siya, human mag-block sa ato ang ginhawa. Dili man na siya makastop sa pagdugo, no? Kung maghangad ka. So, ang bleeding, paadto dito sa sulod. Magpundo, mag-clot, ug mag-cause og lakit. So, Karon kadugan na. so magduko or kung saan buhaton, Press ang i-press, nose bridge. i-clip diri sa nose bridge. O. Maski flat na, kinahanglan, i-press yun dira, ha? Kay Grabe mo, ko na dira. flat eh. Wala na sige flat na ilong karon, napapagyapon. Na-flat. Talig lang kay nataas yung ilong. Basta dira sa nose bridge. Ah. Sa nose bridge, atong i-clip, atong i-press dira. Kay dira ang common. Dili maghangad. Okay? Kay, kung dili kini, paagiyon sa ilong, dito paingon sa luyo sa baba, sa likod, no? Makababag sa agyanan sa hangin pagginhawa. So, kung spontaneous nosebleed, pasabot wala hinungdan, kalit lang. Unsa ang kasagaran hinungdan, ana? Magstorya tag English. Mag-nosebleed. Oo, siguro na. Or katong makita ninyo sa Japanese anime kay nakita niyang crush. Nosebleed, oh. Ambot, ano na, dugo lang na sa iya kay natay murag network of veins diya sa ilong. Networking diya sa atong Pag ilong, no? ang mag-change in temperature, either sobra ka cold or sobra ka hot, magkuan siya, break out and mag-bleed muna siya. Nipis man pud ang lining dira, no? Or Blood ang vessels walls. So, ang blood vessels, hindi lang sila Magdugo. mag-injury, no? Ay magdugo. So, ang spontaneous nosebleed, pasabot walay hinungdan, wala nimo siya ikulikot. Sa mga bata, ang kasagaran nga hinungdan, mao ang pagkasamad sa sugat sa ilalom sa ilong. Ang ubang mga bata, ilang batasan sa pagbutang og inhaler direkta sa ilong. So, di lang ni bata, no? Kamot na karon na uso ning mga kanang inhalers lagi, kanang mga mint, no? Nabaya na yung vapors or kanang murag na droplets ikan dito sa kanang panaka-plus ba nang ginabutang ana. Sumasamad siya. Kabalo, dili. O, so masamad Ma-irritate siya. or Mag-irritate man good, no? Ma-irritate anything na atong sulod sa atong lawas na dili normally na naadira samaan ng mga inhalers. Pwede gid na siya mag-cause og irritation. So, irritation or kanang pwede siya maghubag, okay, ma-irritate man. Pwede, kung na-irritation, pwede ka sige kanang kalot, no? Or sige kasi try nimo siya isikma. So, maka-irritate siya, mauna na siya tong traumatized nose bleeding. So, kung naay manipulation sa ilong na kay gibuhat dira, i-manipulate ba gamit ang finger or ang kanang mga tissue, no? Kana siya or kung kanang masumbaga. Example, no? Lagi mo Kanang lang- injury. Sumbag ka ni mo dugo, gina. Dugo gina siya, no? Pero natay pangutanan diri, ano lang nato, interrupt lang nato. Sige. Okay. Nadiri si Sir Wilber Pocolan, nadugay ka ni type. Maulaw ko ni mo, Dok. Maulaw man ka na libre ganyan ni para sa inyo ni. Pero Dok, last day na-admit ko na ako'y gallstone niya, pati liver ko. 1.7 centimeters. Na Dok, nibala na ako sa ultrasound. Ako na kain ba to sa 1.7? More than 1 centimeter na. Patanggal, Dok. Pila ka magastuhan ni. Salamat, Dok. So, Number 1, dili na siya ikaulaw ang pangutana, ha? Kaya importante ni. best na siya kay kaysa health ni nato.
Isa mag-herbal mo diya. Kaysa magdako pa og samot. So, number 2, ang gasto ni Moana na sa dagan na sa mga diri sa Davao City or sa Mindanao area, wagi na siya mga 180,000. Pero minusan pa na siya PhilHealth, minusan sa HMO nimo. Maulog na lang yung kag mga kuanana. Either 60 mga ngana. Kung dako kay mong coverage, kung wala kay coverage, walay HMO, walay PhilHealth, daga na siya 180 pataas. Medyo mahal gyud. Pero ang operation na ito sa laparoscopic, mao nang medyo ka na siya. Paspas na, 1 day lang ka sa hospital, dili ka gastusan. Makalakaw na ka na, walay problema, 7 days, completely healed na siya. Ginaingon na to ganina na minimally invasive. Dili na siya dako ang Dako na hiwa. Hindi siya dako na so ginagmay siya. Marami ilan yun? Ilang ka gamay nga Buslot. buslot. 4 holes or Four. 3 holes. Pero gamay lang. Kamay So, kayo, murag ka ng 3 cm. 3 cm. 3 cm. So, gagmay lang siya, nasamad, no? Mas paspas ang recovery, mas short ang stay sa hospital. Pero pag Mas mag-storya paspas tao, makabalik og work. storya tag 180, medyo mahal ginapag Medyo mahal yun siya, no? Pero kung nata sa sa mga public, Tagum, RMC, RMC, SPMC, Jensan, katong nato Bishop Reagan, sir, nasa yung public. Di ko sure. Na Cotabato, malibre mo, kay government man na. government. Kasi ang importante kay dili padugayon kay pang nagadugay, nagadako ang bato. So, mas dako ang bato, mas lisod operahan. 1.7 na dako na siya. Dako na siya, no? Dili ulaton na mag-abot na kanang sakit na gid kaayo. Mapansin na ninyo kung maski walay ultrasound is kung makaon og mga tambok na pagkaon, kanang mga humba, matikaon Sabi ko ba? nay ngul-ngul, nay kabuhion na feeling. Kana siya ang pinaka-closest niya is dili ulcer kung dili kaning gallbladder stone. Kung namoy na ibala na nga na yung feeling kada mukahon mo tambok, tapos kabuhion mo or medyo naingul-ngul sa tiyan, kabalo na mo na nanay bato diya. Okay, ang ato ang gallbladder, mag-contract man na siya. Basta na atay pagkaon na fatty, tambok, no? So, magsakit gid siya kung naay bato. Naay bato dira, kaon mo. So, ma-trigger siya, no? So, Sir Wilber, siguro ang importante ani kay kanang check yun po, no? Konsulta. Papakonsulta ka para ma-advisean kung unsa ang mga pwede buhaton. Okay? Pero definitely, kaning 1.7 cm, operable na gid ni siya. Hindi na ni mo, Di na ni siya ulaton na mo, baga na kayo na. Di na ni siya matunaw sa tambal. Di na madala. Okay? Salamat sa imuhang input, Sir Wilver Pokulan. Okay, nadri kay Ma'am Annabel De Romol Pellegrino. Good morning, Doc. Morning po sa iyo, Ma'am. Salamat kayo sa inyong greetings. Okay, padayon. So, ang unang pagtambal. Sa ganito? Nosebleed. Sa Sa nosebleed. nosebleed. Or sa kanyang pagdugo sa ilong. Ugnaw nga panapton, binasa sa yelo, ibutang diha sa agtang ug sa ilong. Isa na siya. Dili dapit kay naadira ang blood vessels. Pwede po, katong gingon ako ganina, ugom ug ice. Ugom ug ice. Or naa gani sa uban kung galing diri sa ilong, no? Kung grabe gyud ang Makalimot ka na nata sa radyo sikag diri-diri diya. diri sa ilong na ay uban na ay ginabutang murag ice pack, no? Na isulod diri sa shape, naka-shape gyud siya sa atong ilong para isulod diha para direct gyud dito sa blood vessels para magundang dayon.
So, na siya ginatawag na mo na hemopack. Isulod lang sa ilong, expand na siya giya para i-press tong dugo sa sulod. Pwede ito siya gamitan. Pero kung dili mo expert to ato, ay ito ninyo gamiton kay Ayaw din. pwede to siya mo pundo og dugo na dugay, mag-lead to infection, which is mas delikado. Idugol ba na sa brain ng imuhang ilong. So na siya imurag plate diha, isa lang kagamay na infection na mosulod ya sa imong diretso sa utok. Una na siyang isa ka cause sa mga meningitis, mga yana. Careful gihapon Careful na. mo na. Kay ang kalit nga pagsunggo usahay simptomas sa mga balatian nga diha sa tibuok lawas. So kanang systemic ba na sagot anang mga sakit kay example kay leukemia, no? Sickle cell anemia, uremia, high blood. Pwede gihapon, no? Aron sa pagsuta sa tinuod nga hinungdan kinahanglan ang pag-examine sa laboratorio unya ang pagtambal diha itunong sa tugmang hinungdan. So kung hypertension ang rason, i-treat ang hypertension. Siyempre, kung leukemia, i-treat ang leukemia. So dito gyud ta sa iyahang exact nga problema. So sa pagbaluana adto mas doktor. So nga to siyang dengue, isa po na, split. Sukutana, baba na kayong platelet, emergency na siya. Pag nanay nga na gani, sunggo, bata, sunggo, may fever, ang fever niya, spiky bang fever? Hindi, kinakalimutan. May kasakit. Ang usahay lahi-lahi siya, pero ang na to sa dengue, kay ang bleeding or kanang mga other na complication expected nato na ang pagbaba sa platelet kay kanang wala na yung fever pagkahuman na dito sa period na nag-fever siya. Okay, pag lies na sa fever, tama. Pagka lies na sa fever, pagkawala sa fever, tingala ka usually 7 days ang fever. Pag wala sa fever for 3 to 5 days fever, tapos kalitlag sunggo, sakit ang tiyan, dagan mo sa ospital, kabalo mo sana. Dengue na. Okay? So, ang mga laboratorio na pwede i-request, kanang CBC with platelet, kanang peripheral smear, kung ano na siya, depende sa ato ang assessment o sa history. Kung tanaw ni mo na kay mga problema sa pagdugo, peripheral smear na siya. So na, Ma'am Dionisia Panyahinog, good morning Doc, and Dr. Kagape, listening from morning kay Ma'am. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Depende na sa imuang mga consideration kung sang laboratory. Mga posibilidad, no? Dili na siya automatic na pag magdugo ang ilong kanitanan, i-request na dayon man sa pagpangugmo lang di ay. Madato ang laboratory sa inyo. So, depende, no? Kamo, kung gusto niyo padatuon na inyo ang laboratory, ang tagiya ba yan mga doktor gihapon. Mga medtech doktor. So, pathologist, radiologist. no? Ilang Posible racket. yun na kanang dito og CT scan if dili yun na siya mahibalaan ang hinungdan. Pero ang dolan gini mo na ENT gid. ENT. ENT. Na problem. Damot na kung kanang kinahanglan yun siya silipon, no? Kaya ang ENT ang naigamit ana. So, better na magdiretso na lang dito ENT. Ears, nose, throat. Shoutout diri sa UM Multitest. Nanatay kompleto naman ni diri sa UM Multitest. Kompleto tayong mga specialists diri. Nay doktor na seryoso, nay doktor na dili seryoso. Napoy bata. doktor na sinot, doktor sa bata. Na mag-clinic na maski holiday. Nay klinikas maski holiday. Ako na to. Na ako'y absinot, ikaw gihapon to. Ako gyapon to. Napoy late kayo pero dili na ako to. Nay mga late, nay mga dugay mahuman. Pero sa diri sa seryoso lang kaning UM Multitest. Kompleto na ta diri. Naapay Kompleto, cardiologist mga gani. specialista.
Nanay cardiologist. Nanay. Dr. Pasya. Na po the ENT diri. ENT, Dr. Dayang Hirang. Speaking of ENT, no? So kung Dentist. sugo, Kung di mo kailangan mo linya sa ospital na diri sa UM Multitest. Linya po doon diri. linya gyapon. Pero gabay lang. Og naa na po tay laboratorio diri, so kung naay mga kinahanglang ipabuhat, no, naa na ta diri available. So dili na mag-adto pa sa lain. So wala tag ibayaran ni Sir Willie Torres aniya. Shout out Shout Sir out. Willie Torres. Good morning. Okay, so actually wala pa ta nakita kay Sir Willie Torres no. Wala pa na mo na. Kaya pala ako na-meet sa akong father lang, close na sila sa akong dad. Okay. So, tugma nga pagtambal. Sa Nosebleed. Sa nosebleed. Balik to ta. balik. Pagdugo sa ilong, nosebleed. Kanang katong packing gihapon, no? Ipak ang ilong, pwedeng gauze, bandage, suksok sa ilong. Oh, nanadiri yung mga shoutout na Mm. kay Sir Nelson Gonzales. Oy, salamat kay Nag-Dok, pa-shoutout ko. Shoutout kay Sir Nelson Gonzales. Shout out Sir Nelson Gonzales. Kay Ma'am Lily Gonzales. Good morning, Doc Ches and Doc Choy. Salamat. Morning. So, kung wala makabalo, Doc Choy ang tawag sa kuha. Ah, So, salamat kay sa hindi inyo. siya known as Doc Edward kay Kung Papa si Daddy. Edward. Oh, so si Choi ni siya, kay Junior man ni siya. Dili ko Junjun ha. Hindi, Junjun! Junjun. Junjun! Junior na siya ni Daddy, pero dili siya si Junjun. So ang ang unang pagtambal lang na siya, pero ibalaan yun dapat ang hinungdan sa ato ang split. So, wala na muna. Ang salamat. Story na ganyan nga na. Ato na sa ospital. Ay, nagpatugay-tugay diya. So, una siya ang ato ang kanang last na topic karon buntag, no? Next week, next Wednesday, balik ta. Kung wala Grabe mo na kung mabalik. Makabalik pa Usahay siguro. dili ta every Wednesday. Puntahay na kay kanang Busy, mga operation. operations, no? Hmm. Na ay mga unforeseen circumstances na dili ta makaradyo. Kung maka-tune in mo next week, ang ato ang topic kay dugo gihapon, pero humana man ta sa dugo sa gikan sa baba. Humana pud ta sa dugo gikan sa ilong. So, kabalo na ka sa sunod. Sunod. Dugo gikan sa Lubot. lubot. So, diyan na itong sunod, ha? So, pasitabi daan sa mga on. Next Wednesday next or Wednesday next or next Wednesday. Kanang day, available man day mi sa sa YouTube na naka-record man ni siya. Pwede lang ninyo i-review. Review, balik-balikon ang amo ang ipang storya diri, at least ma-remind mo unsang first aid ana, unsang kailangan buhaton. Kung naay mga espesyalista, mga experts na makatanaw, kung naay mga corrections na amoy ka nang i-add or i-comment. Storya yung taon mi. Sila yung Pataka tawag rin, storya yung duha diri. Okay. Importante Siyempre, man na siya kay ang ato ang rule diri, ang ato ang objective nga ano talaga programa diri sa buntag aside sa monya mong banding kay para makatabang ta no sa kanang mga naminaw. so, actually, ang branches of medicine, daghan na kayo na siya. Daghan. Mao daghang espesyalista. Super specialized na siya ba? Pareha na ako. Dili ko general practitioner. Okay, so surgery ko. Dahil ako sa part na mangopera. So, naagitway part na dili kayo na ako ma-remember na naami dito sa med school lang gikan ang last na mo na review ato. Ayaw na ipangutana kung kanusa. Dugay-dugay na hindi. Ako po psychiatrist man ko, no, doctor gihapon, pero specialized na po dito sa brain na, sa behavior, sa emotions. Tapos mas suspect pa gid siya kay bata. Bata o adolescent. Bata ang iyang Layo na ko dito sa general medicine na area. So kung naay mga updates, no, may mga comments, may mga corrections. Correction na alahay na din dengue karon. Dengue karon. Di na day mawalang fever. Oo. Pero itong una, kabalo ko, ang course. mawala siya pagkawala sa fever niya, magsunggo ka,
Mao na pinaka-dangerous time sa dengue. Batayan yun ang kanang platelet ana. So syempre dili na mi updated ana kay more on ang training ana nasa pedya, no, nasa internal medicine, Sa family medicine, some branches of na nag-manage og kanang infectious diseases, HEMA. Di ka naging kayo. intensive care, So, pedya. Daghan na yun. So, mong tingala mo sa kay ma-admit mo sa hospital, ganun, daghan man mo doctors. lahi na siya, lahi na siya. Specialized naman siya. Kaya ang libro na, imbis na isa ka dakong libro, Daghan. 5 ka libro. Dagkong 5 ka Mas libro. dagko. More than 5, more than 10. Actually, ang agi sa pagka-doktor naman may rivalida sa katong UST na akong eskwelahan. Dala-dala miyo katong dako kay na bag more than 10 books para lang mag-review. Nahinga na kapag bagagid kayo na libro. So, pangutana, ibasa mo na ako tanan to? Wala. Covered yun. Dili. Basa to tanan. Naata sa mga summary lang. At least, kabalo ka, naminaw ka sa same professor. Dala sa ato ang training, sa atong actual na clinical experience, no, na abot na dira. So, itong mga na-learn dito, lahipod nang nabasahan sa libro, lahipod ang na-learn or kanang nagihan, no, sa atong clinical practice. Okay, so mag-end na itong programa. Salamat kayo sa inyong mga text, messages, Sa mga pagpaminaw, sa DXUM 819. O diri sa ato ang YouTube channel, naman tayo channel sa YouTube. Edward Cagape, ang pangalan na niya. I-search lang ninyo. Live man ta. Sa ngalan ni Francesca Nunez Cagape o Edward Cagape Jr. Salamat kayo kay Sir Ronel Mandresa na ato ang engineer sa booth o kay Sir Roy Johnson. Ang next ato na broadcaster kay The Great Alinogin, Dr. Kagape ni Dr. sa Kahanginan.